pareha ni Mama Mary sa imong pagampo nagtigom og hinumdumi unsay gibuhat sa Ginoo og daygon siya kay matinud-anon siya. Mao ang awit ni Maria nga nakakita siya matinud-anon gayud ang Ginoo sa iyang katigulangan. Maayong adlaw mga igsoon, karon dako kayo nga pista sa atong inahan si Mama Mary kay karon ang solemnidad sa pagsaka ni Mama Mary uban sa iyang kalag-ug-lawas dito sa langit, ang adlaw sa himaya sa atong inahan. So itapat ko sa imahen ni Mama Mary, basig dili mo familia sa kini nga imahen ni Mama Mary. Mao ang imahen gikan sa pagpakita ni Mama Mary sa apparition dito sa France sa 1947 sa usa ka lugar sa gagayman nga lugson gitawag og Lille Boucha, murag sa sentro sa France. 1947 nagpakita si Mama Mary sa tulo ka bata na nakakita ko usa sa kitang tulo na tiguang na siya pagkabatan-on pa ko na nakakita ko niya. O ang pangalan ni Mama Mary, ang titulo ni Mama Mary dito sa Lille Boucha, si Our Lady of Prayer, inahan sa pagampo. Kay gitudloan ang mga bata unsahon ang pagampo ug ang unsahon ang manguros sila. Kasagaran ang manguros taga balik kayo, no? Ana. Pero dito si Mama Mary nangguros siya sa hinay kayo na agi. Hinay kayo ana. Pero dili ko madugay ang video siguro kay hinay kayo para ipakita ang mga bata unsay importante sa timaan sa krus, isip timaan sa itong pagtuo. Anyway, mao ang inahan sa pagampo. Karon sa Ebanghelyo, ang pagampo ni Maria mao ang iyang pag-awit sa pagdayeg sa Ginoo. Nindot kayo nga awit ni Mama Maria, no? Kay nakatigom siya sa iyang kasing-kasing, sa iyang paghinumdum, tanan mga binuhat sa Ginoo. Sa una, ni gipakaon ang mga tao sa Israel, ang mga maupapsonon, gibayaw, na tanan mga butang nga gihimo sa Ginoo, naggitigom niya sa iyang kasing-kasing o karon magdayeg siya sa Ginoo. So, kita na pod sa atong pagampo, magtigom bata sa unsay gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, na hinumdum kita sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, isip nga na balang story, a holy story, a holy line on unsay nga grasya sa Ginoo. Usahay naay mga nahitabo sa atong kinabuhi nga lisod ba, pero apil pod sa atong paghinumdum og sa pagdayeg kay basig dito makakita ta sa kaayo o sa pagmantay sa kaluoy sa Ginoo. So I invite you, brothers and sisters, pareha ni Mama Mary sa imong pagampo nagtigom og hinumdumi unsay gibuhat sa Ginoo og daygon siya kay matinud-anon siya. Mao ang awit ni Maria nga nakakita siya matinud-anon gayud ang Ginoo sa iyang katigulangan. Happy Feast of the Assumption of the Blessed Mother. Amen.